Marso 27, 2025, Huwebes, ikatulong simana sa Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Isugo ko sila sa pagkinabuhi sumala sa akong kabubuton, aron walay daotan nga mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a ug sa daotan nilang kasing-kasing, ug misamot hinuon ilang kadaotan. Sukad sa pagbiya sa ilang katigulangan sa Ehipto hangtod karon, nagsigi akong padala kaninyo sa akong mga sulugon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalinghog ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamo katig-a ug mas daotan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Usa, Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo. Sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sultihi sila nga ang ilang nasod dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudloan. Alang kanila wala nay kamatuoran, ug dili na gani sila maghisgot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorium. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Dali kamo, daygunta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon sa Dios nga atong tigpanalipod. Mangadto kita kaniya aron pagpasalamat, ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdaig. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Dali kamo, magkitbo kita ug simba kaniya. Manglungod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios. Kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamon. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pamatia karon ang iyang gisulti, ayaw gahia ang inyong ulo sama sa inyong katigulangan dito sa Meriba. Ingon man dito sa kamingawan sa Masay, dito gisulayan nila ako bisag nakita nila ang gibuhat ko kanila. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya gipapahawa ni Jesus ang yawa nga ama, ug sa nakagula ng yawa nakasulti ang tawo. Ang mga tawo nahibulong, apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siya usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo sa Jesus sa ilang mga hunahuna, moingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga makigbahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa ginharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong ginharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod
nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghinginin ako sa mga yawa, ug kini mao'y nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga mosulong o mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.